Dugong! Og Tanini Inday. Ah, chichi, ah, chichi. Ah, pakon ko na, baba. Balik, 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 balik. Aga! Di balik yun ay ka. Una na ko sugdan ang akong suwat. Ipusa sa inyong mga hinalay diha. Kung unsa man ang inyong ipanglabhan. By the way, my name is Daria. Single, but it's complicated. I live in Jacinto Extension, Davao City. Ang akong boyfriend, itago na lang sa pangalang Toyix. Bisag muranig na og tumboy. Pero gimahal ako ni. Napoy pagkaadarit ang akong boyfriend. Apan wala lang ko'y kumpirmasyon. Hangtod na usa ka adlaw ni ana. Ako gid siyang nasakpan. Puno og babae ang phone book siyang cellphone. Bisan tunog pangalan sa lalaki apan babae dahil gihapon. Wala ko'y laing choice kay wala man ko'y igsoon nga lalaki. Nagpalaban ko sa akong mga igagaw nga lalaki. Og dinhina nagsugod. Ang tapyo. Wakay, uwaw. Tuyis ka ka? Ha? Mura kag, uy, kadarit kay kagab. Kablan-blan kasi ubok mura kang naog tumboy. Ayoko na, ha? Itak mo kag naog tumboy, pero nakagay kong mura kang naibog na ko. Bitaw, ha? Di ra ba juga ka malo, nagtuo ko ka nang gitunay jud nimo ani nga ba? Wala karon kadaghang naghambog pa ka dito sa imong mga amigo? Ha? Nadunggan ako dito nga naghambog pa ka nga siksi kayo mga babae nimo dito? Ha? Usa man dai ko, di ko siksi? Sis! Kani, tanawa na ko nagsama di mga nimo. Imong tail murag luya. Napainawong nimo. Lupi kay laki nimo. Lagkong gigag tagkugo. Isip ko ng apak si mong liog. Ako, bisag inani ko. Pero nagkuhan ko, babae ni akong kuhan, babae ni akong tuyo. Kung babae ni mo tuyo, anong kuhan man kang, anong magtibak-tibak man kami? Magbuot man ka magtibak ko. Muna yung suron. Kadaot pagod mo, kay wa mo ka na sito syudad. Muna mo ha, karon na kakanig syudad. Ayaw ko ka na, ayaw ko ka na. Ayaw ko ka, pantay lang ka. Pantay lang ka na ko, isumbong ka na ko sa ko igagaw. Ah, isog na makita ko igagaw na ko. Pantay, pantay juga. Nagtuwa diri. Tukaw ako naglisod niya akong sitwasyon diri. Pantay ni gagaw niyo, panitan ko ng gagaw niyo. Patay na juga, tuyis kaka. Tinuod na, Gaw. Grabe kay to kong uyab nga si 2 years, Gaw pa. Daan pala ko ng uyab nimo, di gina kasaligan ng naong anang murag tumboy pa. Kabalo ka. Unsa ingon niya? Di na siya madlok sa mga, Gaw, kay Ha? papanitan daw kanya, Gaw. Nagtuo siya 6-footer siya. Gaw, grabe kayo. Ipisa ingon pa siya nga. Ikaw, putro po daw ka, adarit po daw ka kayo, adarit po daw ka kayo, sundog lang siya si mo, Gaw. Hindi mo naka-adarit ka, Gaw? Gaw ay sig totoo na, Gaw. Tanawan ito kanya, gibinuangan ka. Like kadaot imo sa kuha ka mo tuo. Gaw, tabangin ko, Gaw, be. Lagot, patagama pa ko na si, Kwan, si 2 years, Gaw. Tagam lang imong gusto, ha? Sige. Kasi 2 years bronze ba? Ayaw kagula na, Gaw. Ako'y bahala na. Patagamon ko na. Gaw, salamat kayo, Gaw. Agay, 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 Di ka nahadlok sa agay, kuha, ha? agay, agay, brad, agay, brad, agay, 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 Di tumagot na na. agay, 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 bay, agay kayo, bay, ako kuto-kuto, bay. Akong gibinuangan ang akong gagaw. Wala na ko sa gibinuangan ka. Bay, ako lang sa nalipat. Mao ba? Lipat ka. Tama na, bay, agay, sakit na kayo nga. Wa man ako nahadlok sa kuha. Sakit na kayo kung pangyuran ni mong gisikat-sikaran, Brad. Wa ka nahadlok sa kuha. Nadlok, oy. Sa naong pa lang ni mo daan, nadlok na kayo ko. Ay, ko pa yung dauto ng akong naong. Agay, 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 Brad. Dagan ko, dagan ko. Ang pinapirahon ko ni mong tibak, anya. Ay, nanaptikan ko bago para maging kartera ni. Ang pirahon ako pag-usap na. Agay, kabalo ba kas kartera ni Brad nga? Kung inat nga guma. Utana, ang binangay mong garden, balahan akong bala. Anya. Agay, agay. Hindi ko lang. No, no, tabangin ko na, be. No. Eh, no, no, ina, no. No. Ay, tabang niya, dali diri. Agay, tama na, bay. Nay, tama na, bay. At tama na. Mga dali, mga dali! Ready ba? Grabe rin. Agay ko kinahilong ko. Wa na kay kaya, Brad. Itabangan ko sa amigo nga si Dante Barona. Gaw, salamat yung kay sa tanan nimong mga tabang, Gaw. Natagam na gito si Tuyix. Tuyix Bronze. O sa payana, Gaw. Basta ikaw. Bisan to og layo na kita basta unahan nga parinti gyapon ta. Gaw, salamat yung kayo, Gaw. Di ko makalimutan nimong gitabang lugar mo ko, Gaw, be. Ah, Gaw. Galaw, Gaw. Salamat kayo, Gaw. Oo, lagi, Gaw. Tama na. Eh, Gaw, usa may akong ipag... Usa, pagkaot siyang pagkakos. Gaw. Maglisod ko ginawa. Murag naipit ang ako mga ribs. Gaw, kabalo ka, Gaw. Lain, lain, lain kayo ni Gaw. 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 Lagi kong paminaw, Gaw, kikulatan mo si Tuyix, pero nalipay ko kay natagam na to siya, Gaw. Mao gani gusto kang kulatahong buti ka, Gaw. Gaw, ayaw, Gaw. Hinayay, kulataha ko, Gaw, bi. Pero hinayay lang, Gaw, ha? Gaw, ayaw, Gaw. Gaw. Magpasalamat lang ko nimo, Gaw. Oh, sige, okay na. Okay. Ayaw, ayaw, Gaw. Ayaw, Gaw. Gaw. Gaw, hinayay lang, Gaw, ha? Ay, ay, ayaw. Gaw, ikaw, Parinti na ba ta, Gaw? Layo na bitaw to kayo, third degree na bitaw. Fifth degree di ay. Kay imong lola o akong lola, magtagsama po sa magtagurha. Isa daw to. Magtagurha di ay, lagyo na kay tagaw. Sige na, Di ba lain na nga? Gaw. Dili lagi, Gaw. Ang imong lulo ug ako lulo, kumpanya plastiko, di ba nalain? Dili lain, Gaw. Basta kay importante nagpasalamat na ko di mo, Gaw. Ayaw, Gaw. Ayaw ko biya ikaw. Maluoy ka. Dili ni maayo sa ginabuhat. Gaw, di na ko kaya, gaw, nga mawala ka lang kung kinabuhi, gaw. Pariente ta, okay? Gaw, gaw. Pasaylo ko pero Gaw. palayo na ko nimo. Ayaw ko biya ikaw. Maluoy ka nako, gaw. Gaw. Makakita gyud po kag lalaki alang kanimo. Gaw, ayaw gaw. Dalaw gaw ang mo gaw. Ayaw ko biya ikaw. Gunitan ko na. O samal. Gaw, ayaw ig ah. Ayaw ig ah. Gaw. Gaw, ayaw gaw. Parinti ta. Gaw, layo na kayo tagaw 5th degree na tagaw. Na love you na kayo ko sa imo ang gaw niya imo ko nga nanaon. Ha? Sa pa may proteksyon ako, sa pa may mulaban ako, binuangan ko ito ni Tuyix Bronze. Kung nangunguyab nga murag tumboy. Gaw, dagang paglaing lalaki diha. Kay basing magkagubot ang pamilya kung padayon ng tanim mo nang Di ta magsama nila gaw. nakadesisyon ko magpalayo Ayaw ta ko. ko na gaw, ayaw ko biya Sa ikaw. ilo ako. Di na ko kaya gaw nga mawala. Ito na ko. Gaw. Gaw! Diha ka na. Gaw! Gaw! Ayaw ko biya. Gaw!